Anya laki din! Ay na, apaw! Kunaklaki din no, sino tikas larubin palilya ang masabak ka? Si Kamagayam, pare utaw! Wan pare, apay, di mo ka di madlaw, nagdi ko sakit tikas na unay. Ha? Kan nagpumadak pa isa nagpintas, ti pan nakabis nga iti boko. Ay, una yan! Sa dino ti papanamaya? Mapanak man niya yan ni Saria. Inak man sarunggaran. Anya? Ay, awan pa'y makatawid manipod na balo ka? Ngumita, dagaya mo nararmamon, pare utaw. Ne, apay, kapoy, pare Toryong. Ay, unay kang paray. Kahit, kaya nakangarod ni Sarya. Saan na pa'y magkidingay naklon? Nga mamok, kan mariknak. Nga damit pa naggusto na kanya, pare Toryong. Sigurado, saan ngagbayag? Sasagutin niya ako ng matamis na oo. Anya? Ala ingka nga raw. Ang mga no agururay ni Sarya kinga, pare utaw. Pudno ka day ti madamdamag kaw, anak kaw. Anya day tananang? Nga, dakan war-arman na ni Utto. Ay, pudno day tananang. Nasabak ko nga rod itay lang. Mapanakano sa rungkaran ni Sarya niya pala ina. Aniya? Ay, saan na talaga maikan ni Otto ti kinababairo na, nanang. Iwang nga raw. Awam pa ti makatawan. Manipod idipin mo say ni bakit na. Ngam ita, adamanin ar-arman na. Anya nga raw. Babairo nga raw. Iso ti katatao na. Ay ayatin ka unay-unay. Sarya my love, so sweet. Ha? Ikarik asan kan tupulos pasagitan, iti kaano man. Tandaan nam na ita, Sarya. Ay, Utto. Awan pa'y ti makatawan. Manipod idipin mo say ti asawam. Angam ita, umay nakit din sarsarungkaran. Awan mo dagas na, sigagit di mat. Agpada tamot abalo. Iso nga awan parikot. Ay, saan? Mang sapul kalaangan iti sa baling armam. Sana siya. Ha? Gaputa iti kaano man, saan ka maayat? Nagsakit matan na ita pa nagsasaom, siga, Sarya. Anya kalaki din na ya. Natarak mat. Kan may sa anak pa yalakay. Kabalak pa iti mamin 8. Anya? Iso pa nga sim, Sarya, my love so sweet. Aklunin na kuma. Oray kasta kang agsaw kanya, sa anak ka maupay kin ka. Gaputan na pudno, ti panagayat ko kin ka. No adapay panggap mo ang makiasawa, Sarya. Saan kumamatan ang ni Utaw? Ha? Nadamag ko nga may ni agar-aram kanukan kakag. Ay, pudno day tanana. Kanayon nga rin nga dito'y tersenak. Kunamla no gumatang. Ngam saan mat. Taday tala aram-aram ti umay nararamidan. Kastaya. Iyapo day jay alalaki. Talaga dinan maikat ti kinababairo na. Di nalakit mauray ang mapalabas ti makatawan day di asawa na. Sa agaram manan iti sabale. Anya ngay nga ron. Kat babaero mat. Basta, ti maibagakin ka. Ti musungsong batan day jay nga utaw. Awan ti maganab mo kan kwa na, kunaktumal. Kat, anya ngay utaw. Inaklon nakakadin ni Sarya. Ay, saan pa nga rod, tata? Adamot lang ak, iti panagkunak. Kapailak pa'y matimamin 8. Umno apay nga ta. Ay, una yan ta mamin 8 utaw. Kat pudno mo tata. Kapailak pa'y mat. Ay, ang mga nukong ko namladay ta, utaw. Kat no sana tumakder. Adamot agas apang patakder, tata. Anya, ay, uto ka talaga. Parikot ko nga rod no kasano ka mapagwin ni Sarya. Pakipot pa lang amin na yabalo. Ay, unay ka na yaw tao.
Ay, laki din. Ngam no mauma ka talaga kinkwana, tata. Ay, talagang agar maklangan iti sa bali. Saan lang mat nga iso ti babae dito ilumong kahit? Kung naman no iso lang ti mabagbagi na. Ti salbag asarya. Ar-arbam ng pagsasawa. Pagsasawa ko na. Tadinak madlaklo na yun. Bay, aman ang mabanglas niya iduldulin na. Doori magangaw. Ha? Surun ko. Sarya, my love, so sweet. Awan ka diya talaga ti namnamak yun ka? Manun adaras nga imbagakan ka, nga awan namnamaam kanyak. Ngamin, awan mariknak a panagayat ko kan ka. Anya? Sarya, my love, so sweet. Amok, no apay dinak kayat. Ha? Panagkunam siguro, saanin atumang ka na niya. Anya kalaki din eh. Anya? Amo ka tayo tatirason. No apay nagrigat nak ngaklo na eh. Nga oray adamot lang ak. Oh. Anya ka din daytang nga ibagbagam utto. No day tati pampanonodam sayra. Adamot dagiti agas kenwagas tapno tumangkan. Ay, pumanaw ka man dito tersenak. Anya ka din nagitang nga ibagbagam. Ha? Utto ka talaga, salbag ka kitdi. Anya? Apay ngay pare utog. Nagkapoy kamot kay. Ha? Apay anak ko naman na paritoryo. Win Tapay di na kamulaklo na ni Sarya. May love so sweet mo. Yakman amoy ti daya babae. No anya nga tatikurang kanya ka. Tapay di na kaya. Kit tumangkin pa yung mutamok. Anya? Imbagak lang arudan ngayon ko na. Ano sana tumangkain? At damot dagiti agas apagpatangkain, pare. Ay unay kang pare. Talaga mo Talaga kinarir mo ti kinababairaw. Ay, unay kamatin, pare Toryong. Unay ta babaero, pare. Mapleng man tilapayag ko no kasta tibagbagan, pare. Aw, no di mo kaya ti term mababairaw. Womanizer. Tapno napinpinta sa danggay. Ay, nyalaki din na yan. Putno ka di tinadamag ka o tao? Ha? Anya day ta, tata. Ngayon sardeng mo karon ti panagar-arim mo ka ni Sarya. Putno aya. Way, tata. Insardeng kon. Tanapukawan ako niti kakaisuna namnama. Aya. Di nakmad lang amin naklo na lang. Kun manumit tin abulan nga. Dato na kinwa na. Hey, kunamlan nakapimpinta sa balo da ya, Sarya. Nagalas mo lang. Pay, ay, gapulang tadi na kay naklaon. Kastante bagbagam. Nga musto lang di sana panangaklon kanyak, tata. Ngamin, addaman yung tinamamok nga bubing nga amang nga miso, tata. Aya, ububing ko na. Saan ka ba'y siguro ato lang, tata? Tapno saan nyo anang nagtimbaga? Ay, yan niya laki day na ya. Di na kay naklong ni Sarya. Day tokit ububingay. Awan to mga minti pamatiyo kanyak, tata. Ado tiwagas tapno tumanggan. Anya lagi din na ya. Ado ate mo kapag patanggan, tata. Iso nga mo, saan nga agbabawi ni Talya ang mga klon kanya, tata? Ngam, manong uto. Aday wab ubingak ngam sika. Laklakay ka kanyang iti 15 years. Kung naktumot kin nga, Talya, saan mo't aday jay tawon ti pangibasaran iti napudno apa nagayat? Ha? Iso pang asim, Talya. Di na kumamot paayin. Pinainak na jay asarya. Di mo kumamot tin ulitin na. Ay, Di ka kumamot ag sinaya kas na, Talya. Uray aday walaklakayak ngam sika. Tumangkan ba'y mat? Sika, hindi mat. anya? Ay, anya ka din dahil nga ibagbagam, manong uto. Ay, kwa. Ti ko na, no sana tumangkan. Adamit agas apagpatangkan.
Anya? Ay, puno ti bagbagak talya. Mamati ka ko ma. Anya? Adda manin sa baling ar-arman ni Utaw. At dangarod nanang. Ob-obingam ni Sarya. Agasam day tangay. Ipasika na kanukin nila kay Pedro. Nga agtawan lang iti 25 year arman na. Anya? Kahit inaklon na nga raw ni Utaw. San pa'y siguro nanang? No inaklon na ni Otaw. Imay ko man ada dyan dito. Ngumay na iparamag. Amumutin ti ugali na dyan nga Otaw. Tunggal ada mga klongking kwa na, kurang lang kay pakamunan iti bumarangay. Una yan dayjay nga Utoy Talaga nga ipatay na, no awan babae, iti biyag na. Huwag nga rin nanang, barang ano aklunan da dyan babae, tapno agtalnan. Kaya't mo, Sawen, agayan ayatan talya. Wano to? Jakmat lang amin malapdan diriknak nga gayat kan ka. Nga ore adayo nga inauna kang siya. Yahoo! Kamaw dyan na. Agayan ayat kaming kanitalya. Yahoo! Ay na, maragsakan aklaw na italya. Ay na, nakaragragsakan. Daytoyen ti karagsakan ngal daw iti biyaggaw talya. Ti panangaklon mo kanyak. Ay agyaman ako na yunay. Awan anyaman na uto. Ay ayatan ka unay-unay. Ay, kasta akmot king ka. Iti ka ano man. Saan kanto apasakitan? Apaw! Dagita man, di pa nag-isisam. Pagatlapayag ko naman. Anya laki, day. Ket wala pare. Sino di sana makaisam? Ket inaklon na kon ni Talya. House, agang angaw ka man ako na akon pare utaw. Saan ang agang angaw pare Toryong? Podno ti bagbagak. Kay nagana sinabiyag no kasta paray. Kaskala na nga bak iti luto. Ano kasta? Ay, wala pare. 25 years old ko naman. Anya lagi din. Kay agdidit kayo mga lang. Ha? Kwa. Agdit kami dolat na. Mabalin ka di matasaan. Natayar na ito yung pare Toryong. Isa nga, imposible apaayan na ni Talya. No, awisit nga agdit kami. Anya? Hello, Talya. Hello, Uto. Mabalin ka di nga awisan ka nga agdate inton bigat. Ha? Valentine's Day inton bigat. So nga, awisan ka mo't amapan agdate. Oray man adayo alaklakaya kam ka. Amok mo dagiti Valentine's ama ko na. Ala, win ko naman ito na. Ala, wala. Day talaga yam. Oh? Agpaiso? Ay, dagitaman ti may sakayat ko ken ka, Talya. Siguradom lang Asaanak ang mabwisit kan ka. Ha? Ay, saan? Anya ka lagi din na ya. Sweet da ito'y boyfriend mo, kunak domait. No worries, Talya. Masigurado, mapawaw uto ka kanyak nung makitam tiki na sweet ka. I assure you, Talya. Tara, nangyip ka na, ipumanok ka idir na bay. Nabarbartak siguro na iyay. Ay, wag, nangagkumutla na iyay. Rumwara ko ba sa pagsasawa ng... Ay, wag, nangagkumutla na iyay. Sanang interesado ang mga mo, no? Sino na iyay na bartak? Tata, pare Toryong. Ay, siga magaya mo tao. Pasolpot-solpot ka ba? Anya ka tiyo may padamag ka na kamay. Siyempre, good news. Anya lagi din na ya. At dayamot imay ko yung padamag abad nyos. On pa mo na po da. Anya nga rin tayo padamag mau. Ibaga mo na. Pare Toryong. Agsarak kami kanitalya inton bigat. Anya? Ay, day, agsarak kayo ko na. Apay akilata, nagbalo tilangam. Ay, ada nga rin, parekot ko, tata, pare Toryong. Nay, anya nga day ta? Rumbang ko manaragsak ka, tag-date kayo.
Valentine's Day ko naman. Ay na. Ay, mabai na nga rin na mapan gumatang iti pagpatanggan iti parmasi, pare. Tata, Anya? uwan pare, dahita ti parikot ko. Amangan nga min no, madisappoint Italia kanya. Ay, una yan. Dahil talagayam ti parikot mo. Rumbag lang nga naturid ka mapan gumatang. Nakalaslas to ka lalakay. Mabait ka kiday na mapan gumatang. Adayamot ti babaero ang managbabain. Awa, ano to? Unay ka matanod to. Itayak pa nga agur-uray kan kanito irwar ti hotel. Ngamapay nga itaka laang. Ay, kwa. Pasensya ka ko man, Talia. Dala ngamin napan ko ginhatang iti parmasi. Ha? Anya na ita? Kwa. Pagpatangkay, Talia. Anya? Ayunay kan? Lan? Kitakman? Ay, awan ay. Tinumar ko na. Tapno apag iso nga kwa. Anya? Kit, ala Talia. Umunagtan dito hotel. Ang mga nod na makakita ka data dito. Nakababay. Kunakman mo imay daritoy tapno ag-date. Apay kaya kasladi kamot makaigig na uto. Kwa. Sabali nga min ti marikiriknak. Ay, Ha? Anyat kayat mo asawan? Adda ka din nasakiti ti bagbagim? Wano? Timangkan ka din? ay, saan pa Italia? Nagtumarak iti pagpatanggan. Saan mo itati kwati ti manggan? No di ka ti, ay na, buo mo tinabagik. Sabali talaga ti mariknak. Madi talaga. Ay, Anya nga ron ti aramida? Ay, unay ka matan? Syaktit din di madanagan kan ka? Ay, tilan tumat ngamin ti aramida? No saan ngamin na natumakdar? Saan at tila tumtumaram nga agas maawatam? ay, di na kumamatin ong tana. Ay, pangasim dalya. Dumawat ka iti tulong ni Tarwar. Itaray na ko ni hospital. Ay, madya talaga ti Riknak. Saan lang ati mabagbagik ti tumangtanggan. Buwa pagik dalya. Matayak sa amot na. Kahit imbag man ta nakarwar ka adagos manipo di hospital. Pareho tao. Ato nga, agkat katawa ka pare. Makapahilag ka ba? Ngamain pare. So saan nga minatumanggan aki? Saan mo napilitin na? Anya kita may tartara i hospital. Gapulang itang-tang kanyaw. Ano na yung ngay? Uwin nga rod, nakababayin din. Kahit anya nga hindi ko na nitalyakin ka. Awan pare, imbrik na ka. Anya? Ay, on pare. Dahil tatipod no. Kas taunay abain na, idi panak i hospital. Idi nagdamag yung nurse. Imbaga na, nagtumara kami niti pagpatangkay. Kas taunay nga lag yung nurse ka. Anya? Oray siya, mababay na may. Dayta ngaming kay paray. No saan na tumangkay ko na manay. Saan na pilitay no. Sa natila tumtumarab. Tanay nakababay. Iso pa nga asim paray. Ta saan mo ko mga ulitin ay no. Bayam ka di ako maray. No tumangkin to di na saya. Ay, uwi na pare. Saanin na talaga? Saanin pare? Promise? Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Parang Tarabay.
Anya laki din! Sino te awan kwarta na dito? Umay kayo, takaragak dito ko pa ito. Ay, mayat Tata Oscar. Ang iwaran waras kagaya, miti kwarta ita. Ewan na, tatagarod kwarta. Ada nga ron ti kwartam nita, Tata Oscar. Ewan, eso nga ron nga ayayabak, nagiti awan kwarta na, taikakina. Ay, saan tata? Kastulatan. Agatang kalatan ni Darang na pagsangwang tayaw. Oh. Okay. Sige. Awan te parikot, iti na ito. Agibaong kayo dyan tersena, so umay na lang namin alako nga kanya. Sigurado ka, Tata Oscar? Uwan barog, isugain kayo. Alam amin, nagitila ko nga harap kanya. Tauray aguma tayo, iti harap. Talaga amang ibaba inday di alakay nanang. Ay, wan nga road. Talaga dinan amaw ti lablabi din na no sumamay kan kwa na ti spirito ti arak. Ay na, kas lagi bapuritak dito'y nagtugawak. Ay, numabalin la kuma. Dayta ti kunkunak nanang bumakbak nang ni tatang numabartal. Ay, wan nga road anakaw. Kasanaw, no adangag paiso ti mapan mangala iti arak, ijay tersina. Ay, jak amu ananang. Ingkay ayabanen, mangibabain. Ay, sika na anak kao. Amangan no adun tumanen ti sa una, no siyak ti mapan mangayab ken kuana. Ay na, sikan ananang. Amangan no makaunget pa ijay. Ala, urayan nak nga raw, danak kao. Tamapan ko ayaban, tapno agawid tayo. Hoy, Oscar, gusto na itan. Intayo kiteng, agawid tayo. Damnamabi, madama pala ang istoryahan mi. Ay ayabarnak pala. Nalpasan ti Pasken, iso nga agawid tayo. Ay gamusan pala nga nalpas ti panaginom mi. Isupay, ananabidina. Bayan yun, tagsasao kami ipay. Ewan, bakit? Di ka mananagan. Nauminom kami lang itiarak. Sa anak nga agsirpat iti balasang. Anya. Hanggang yun, Nana. Iso nga uri agbati ni Tata Oscar. Sumarnon ton nga agaway. Ay, makamuka nga ro doon, Oscar. Agawid kamay. Anya lakit din ni bakit kaya? Rumabi nga milan. Isugay ayabandak nga agawin na niya. Awan Andres. Na-inlove nga min unay kanyak ni bakit ko. Isu nga subsubyan na. Nagkana kayo. Makita manakaw. Nabuisi taklaang idisyak tinapan nangayab iti amam. Ay na ni tatang, talaga amang ibabain. Sakit iso ti numero 1 asau ijay. Wan nga raud, kinunanakit din arumabi nga minun. Iso nga ay ayabak nga gaway. Anya? Wow, nanakaw. Kasta ti sa una ijay. Iso ama babae nakadagiti kakadwa na nga agiinaw. Uray ko ma, no saan ababaro ti kakadwa na. Ay, una yan aya. Oh, kitaan nyo man nga minanang. Inruar naman ng tipitaka na. Ay, na, konsumisyon na talaga. Ay, intakidain. Agawitan. Nasakit ti matak amang kitkita iti artak nga amam. Konak man no umiyan ka ijay balay ni Lucia. Ang lalaki din ni Bakakwaya. Pagsilusan na kay din ni Kumari na. Anya, lablabi dem alaklakayan. Kaiso baka
Iso kasta mo tintibag pagaman niya. Ay na, talaga adimon amo ti lubong mo no sumanib kan ka ti spirito ti arak. Di mo pa yun maawatan no anya ti kayat asawan dagiti ibagbagadakan ka. Imbagakla dayta, gaputakas la nagramot ti ubot mo ijay nagtugawam iti kalman nga umin-inom iti arak. Ha! Akasla saan ka na makatakder. What? Katun mag, kat amom ka de, ti imbagbagam iti kalman, kat ada ka di kwartam nga iwaras mo kadag iti tattao. Adaya mo ibagbaga akasta. Ay na talaga nga inulaw na ka ti arak, Oscar. So nga ita, di mon malagip dagiti nararamid mo. Wan na, mabain ka laang. So nga agin aamnesia ka. Anya? Mildred, si Kaman timang bagbagakin ni Tatang? Apay ka di manang. Ay na, siya kung ti mababain ka dagiti kakabagyan tayo. Gapo iti kinalaing na nga uminom iti arak. Ay namanang, saan lang anam na minsan na binagak ni tatang? Ngam awan lata mo ti dengdenggan na. Ay, wan nga ron. Sapay bumak nang no naparto. Bumaknang kan lastog ko na ma. Ay, wan nga ron. Kaasi ni Nanang. Idi pay laang akon sumisyon na ti kinaartek ni Tatang. Wan nga rod, isuasan akayat ni nanang ti mapmapan iti okasyon no daduma. Gaputa ibain na ni tatang. Oray sakmat na. Kasla kanan naktibain ko. No ipakat ni Tatang ti kinalastog na. Kat addaak amang buybuyakan kwa na. Ay, barang agbalbaliw pa ni tatang. Saan tayo amaong uma amang idawdawat, asapay kumata agbalbaliw. Numadalon to ti panawon. James, di mo ka din nakikita ni Tata Oscar. Samay, apay ka lang. Sa ngaminin na naisar-sarong nito. Maya da jala kay Jo. Open na may papanitiara, Jo. Ay una, di ora man iibus na ti kwarta may sarabi ay. Basta dati ka sa ako nang uminom. Ayos. Huwag nga rin. Ungtan mo ngamin na kita anak na. Ay, saan ang mawakatan lagi ti anak nga. Isokas dyan, naungal. Huwag nga rin. Ay, banda nga oray, ado ti kasangsango ti amana. Ay na, di na kami ngamin maawatan. Ay, ayaban mi ni Tatang mi. Gaputa saan mi akayat ngagbarbartek, gaputa lumakayan. Ha? Piya kada kayo taubing kayo pay lang. Kun may sa, awanan kayo iti pamilya. Iso nga oray inom ter aramidin nyo, mabalinlat na. Idin to taad da pamilya ti amami, nga agur oray kan kwa na. Anya. Abe, di ka man agbalit ang nalaing niya. Apay ka di man ang Tatang. Apa pinagsasawam dagiti kagayam ko. Pumirdi kamot iti istorya ma. Ay natatang saan house to dagiti ibagbagada. Iso anasken a korektaren ida. Apa abi, perfecto ka kade. Anya. Kaisumay, amin ataw. At dati maibagam ka na kwa na, anyakan. Ay natatang isaksakit kayo. Iso akastoy ti bagbagak. Amangan no makaala kayo iti sakit yo. Gapo iti nalabas apa naging inom yo. Adula amin, manipot ita. Di yuman pakibibiyangan dagiti gagayam ko. What? Alangarod Tatang. Makaamu kayo mat iti biyagyo. Ngem no agsakit kayo. Gapo iti panagbarbartek yo. Siguradwan nyo nga rod, nga dadagiti gagayam nyo iti sibay yo. Nagagmo ka di anaimbag, dagiti imbagbaga ti anak mo, Oscar. Ha? Agpapada kayo amin. Na, Kesa man, nalaing kayo unay.
Panagrik na kayo kat perfecto kayo. Ha? Talaga di mo amo ti mabagbagaan, Oscar. Iso ama ka amo kamat nga rudang itibiyag mo. Yung mga amin. Di jak pakibibiyangan na. Ay, jak kamukan ka. Kaslasaan ka, lumakay. Nay, nasaya, ba't naranaan kayo? Tata Oscar. Oo nga ron. Talaga kami na rumwarak manan. Ay, sumilagayam Tasan kayo nakikita? At dun sa nakakumikuman nyo Nasikasok pa kami timulak. Kalkalpas kami ti panagapit ko. Nukas na inapit yung nagitimula yaw. Wan, iso tinubugrak. Iso ajak imal-alati uja tersena. Ay, katang-katang ati naglakwam, Tata Oscar. Adamo basit baro. Nukas na mangalak ang arodin at ito ba itaw? Ah, Tagsango taman nga ginaw. Kailiw da ka nakasango kay. ay gawa na. Dahil talaga yan. Tubay to! Ay na, hay, day takit kaya ko kada kayaw, Tata Oscar. Managparabor kayaw. Apikit din na saan ngay baro. No, dati may parabor. Awan ti parikot. Iti na ito. Tubay to! Ay, talaga na imas ti ara ka. Ay na, huwag nga raw, Tata. Naggaras niya. Bagtada kayo akasango ka na yun. At daki nga rin kay Nestorya. Ay, kawan na, Tata. May sa boring ti panagbiyak, no, awan ti arak. Sana yan. Huwan na barok. Ni, awan ti inuman kan pulutan tayo. Ibagayo kin ni Marilucia. Tagluti iti pulutan kan mangyag iti arak. Bayadak amin. Sigurado kayo, Huwan barok. Adda ti kwarta, iso nga adda ti pagbayad ko. Mabit lang, Tata. Tay baga nga raw, kininanalo siya mangyag iti arak, kin pulutan tayaw. Konak to pa'y kag nga da kayo manin dito yung aglamlamas iti arak. Siga magayam day tami di na bakit. Amang ipatpatag unay kanya. Ha? Nagalas day ta itsuram, Oscar. Ala, tumakder ka ditan, tagawid tan. Bayan nyo pa ni Tata, nanabidina. Agin inom kami pa Ay, talagang nga awan ti mo yung aramidan. No di day ta uminaw iti arak. Kasanaon ti biyagyaw no kasta kayo akanayaw. Nyalaki, di na yan Nagawid kayo kitain, taing kayag trabaho. Itong bigat taon, no? Nagpatpat nag-anagin inom kayo iti arak. Saan kayo kadipay anauma? Gusto ko mabutin Ala, agawid kayon itangag sapa, taing kayo butin nagtrabaho. Sa tingin Ay na, pasensyahan niyo ko man, bakit ko? Talaga akas totoo gali na. Labnak kami. Iso nga sinuro na. Oscar! One month. Dahil tatipon no. At dapat iti akin kaya't kanyak at aners. Ay, nabartag kan, Oscar. Di mon ammo ti bagbagam. Ala, agawitan. Barok, panawan kayo pa yung aruna. Agawag kami malangan. Tan namisnak siguro ni bakit ko. O anya, Oscar. Naikat ka din, ti Bartek mo, Itatanaw-sawan kan. Madamag ko man lang. Anya da ita? Asino ti nurse nga gusto unay idikan ka? Mabalin amamuan. Nurse nga ibagbagamot. Awan timbagbaga akasta. Saan ka din nga imbagam kada James kan Andres idi sinurot ka? Nga adda ag gusto kang ka, nurse? Apay, Oscar.
nalipatam ka din dagiti panawon nga agar-aram ka kanya. Idinaga daw ti karem. Dagiti panawon nga ingkarim kanyak ajak tupulos agparikot iti sidong mau. Asaan mo mat atinungpal gaputa pasig a konsumisyon ti papay mo kanyak. Kayat mo ka day taibagak day ta ka nagiti kagayimaw. Anya? Ay na, Oscar, kababain day tangaramid mau. Iso apang nga asim ko ma, tagbalbaliw ka mo tang. Tatang, agsarita tayo man itinalapat. Apay, ada ka diti parikot mo, Mildred. Adda nga rod. Anya day ta, ibagamon Da kayo, tatang. Awan ko matiparikot ko, no saan kayong artak. Anya? Lumakay kayon. Rumbang laang agbalin kayo kumamot a modelo. Tapno da kayo ti pagsarmingan nagiti agtutubo. Apay, sa anak aya a modelo akmat atam mo. Di ka mawatan, Mildred. Modelo gaputa pinadakil kayo, ano saya, pinagadal kayo, pay. Wan tatang, pinadakkel kan pinagadal da kami. Ngamatay kami mat itibain gapu iti aramid yo. Ano? Apay, iba indak ka di nga mayo. Gapu ka dita nakurapayak lang. Ay na tatang, saan akas tatikat ko asawan? Dahi ta nalabos a panagbarbartak yot ibagbagak. Gaputan numabartak kayo, bumakbak nang kayo. Kun ibabain nyo pa ni nanang, gaputa ka na yun yung nga ibaga, nga isutin ang surot ka na kayo. Anya? Anay ko! Ay, anay ko! Kasla niya kung may turan ti sakit ang marikrik na Ay, katanusam. Awan mo't maaramida. Saan mo't amabalin asoblatak ti sakit, amarikrik nam. Ay, anya? Kati sumot. Anay ko? Agawid na kinton madamdama. Agbati ka pa'y dito ospital. Anya? Una, awan ti sumublat kanyak amang bantay kan ka. Gaputad da trabaho dagiti anak ta. Anya ngay, Oscar. Ayaba mo na, dagiti gagayim mo akanayon mo nga isakit. Taiso damot timang bantay kan ka. Siga mo, Medina. Ang dalang nga ruda ti rikrik na ka na sakit. Kasta pa'y lang ti magpagam. Anay ko. Adda ka no sakit mo iti bara. Gapo iti nalabos apa naging inom mo iti arak. Anya? Wan. Wan now? Kayat mo pa iti gatangan ka iti tubay tao. Taison, ti pagbalinan tayo adextrose mo, tapno maagasan ka. Anya? Kasarpay ti kasinsin tayo iji kabangibang nga iliinton bigat nanang. Ay, wan nga ro danak ko. Ngam kas lamabainak amapan. Amangan numabartek manen ti amayo. Saan mat siguro nanang, amangan nunagnakamun idi na ospital. Ay, bareng Mapantayuan nanang, saan abali ta kasinsin mi mat iti father sa iti atendaran tayo. Kat awan ti parikot numabartag ni tatang, gaputa kasinsin na mat ti adda ijay. Ay, sabagay mat kit di Una nang, mapantayo, kat makaamumutan no ipakita na ti ugali na ijay. Ay, talaga, di mo amo ti mabagbagaan, Oscar. Amo makagapgapom iti ospital, ngam nagbartek kaki den, ijay kasaran. Naimasan mi nga ro tinag-ilistorya. Talaga kit di arawat ka iti arak Ang mayat mat, tapno nakita dagiti kakasinsin mo ti ugalim ijay. Anya? Ay na, Oscar, mano ka den ti tawon mo ita, 65, apay ka di. Kahit nangag mo ka day, dagiti pamagbaga, dagiti babarokan ka, Anya? Agnakam ka kumamot itan, Oscar. Agtawan iti 65, binagbagaan ti agtawan iti 25.
Anya ngay tirik nam ita, Oscar. Mayat ka, day? Ay na, si kalaang tinakitak nga agtawon iti 65. Abi nagaan ti agtawon iti 25. Ay na, Oscar. Kababa inday ta. Apakasarsaritaam. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Anya nga itararamidin nyo di ta Melinda Gina. Umay kayo gluganan Mapanan day tagip ang nagluganam, nana. Katwan, daytoyan, tila straight. Gina, intagluganan. Kat kunak ano saan pa'y ama pantawan pa'y matkargana. Naimbag ta inayaban na kami, nana. Mapanawan kami kumankat. Saan kami ama kaawid kini Gina? Ala, umay kayaw, tagkakatugaw tayo at alaw. Pagtengaan dakaw. Nana, ada maangot yun. Ay, itay pay nga ap putot to'y agod ko. Tamaulaw akong di agad anglit ang maangot ko. Day takatugaw yun, nana, ti maang-angot yun. Anya, ni Melinda. Di upig sana, tamangan numangag na ka. Ay, sapay ingato na ti ima na tani nagkapit. Ay na, bumabaaksan, maulawak at alagan. Sakto pa'y maulaw akon. Dakay toki din. Ay, nagpigsamo gayam ti anglit ni Melinda. Ay, dandani akon makadaanon ijibalay minana. Agpasahi akon. Melinda, pakiawat mo man ti pasahi ki driver. Siya akong tiyagbayad. Talo tayo kada nanalusing. Ibayadan na. Ay, thank you, Melinda. Agyaman kami da siguro kwarta mitay niya. Naglako ngamin nila kay ko itimula na anatang. Ay, iso malagayam Oh, dayti sa nga gasot. Pamasahi tayo at talo. Nagsimpot mo kaya ni Melinda niya, nana. Uray nung kasjay nagpigsa ti anglit na. Ay, urayakla na bang aran abi mabaijay jeep, Gina. Sino kumangay ti saan mabang-aran, nana? Makalang abdan iti presko nga angin. Itaklaan na amuan, anapig sa gayam ti anglit ni Melinda. Ay na, nabayagan nga amok, nana. Kasta aya. Ang kasla pimig sakit dita, tabumakbaketan. Saan sama ngamin nga agdigdigaws? At no kanayon da nga aglako iti mula da kinilakay na. Apayasan lang nga makagatang ti deodorant na. Aywan anya. Amangan mo't no saan na nga amo day ta deodorant, ama ko na. Punay mo ta, nung di na amo, nana. Nabaybayagan na tao dito'y lubong, di na pa'y amo ti deodorant. Ti ko namkit day, di na amo nga adda anglit na. Di nala maangutan ti bagbaginan. Rumbang angad da mangibagakan kwa na. Kanila kay na kumaa ti mangibagakan kwa na. Katuan imposible asaan amaangot nila kay na. Ang panunutok nga rod, nana. No siyak nga tati mangibagakin ni Melinda ang nagpigsa ti anglit na. Kasanok nga ta nga ibaga asaan ang masair ti riknana. Adda akong lakay. Oh, bobot. Simbang patan ni nanang mo. Ay, ayos. Addan dyan yung pagatang ko. Itay daga pa yung urayan, bakit? Nanang, dyan yung pagatang ko ngay. Mabalin ay malipatak. Oh, ipadas mo da ito'y no umanaykan ka to'y t-shirt ngayong pagatang mo.
Uy! Wow! Original ah! Siyempre, 1.5 ti pinanggatan ko iti dayta at t-shirt mo. Nay, nagnginan. Jack pa'y nakasuot iti kasta kangina a t-shirt. Si kamot lakay. Dagiti ginatgatang ko at t-shirt mo, di mo mat-us-usaran. Nakadulin dalat namot ijay cabinet. Wow! Bagay kanyak da ito'y ginatang mo nga aesthetic a t-shirt ko, nanang. Agadal ka na imbaga. Agasam day ta ginatang ko at t-shirt mo. Nagngina. Nasken, adjay ipakita mga grades mo. Saan lapas ang awa, bubot? Wan, saan kayo amadanagan? Nagmayat at talaga to'y t-shirt, nanang. Siguradong apalandak manandag iti barkada kon. Kat sika ngay mo't bakit? Anya mo't ginatang maaparakan ka? Ay nalakay, pagpalingkiklaangan aje para kanya. Kompleto akmutin. At damot badbadok. Isupay agastos. Ay, gimatang kamot kuman ay iti pabanglom. Ne, apay. Nabangsitak ka di una yan? Ha? At daayamat imbagak anabangsit ka. Ay, kusilapan nakmanay. Jay kumaagas iti ang liti ginatang mo aparakan ka, nanang. Ah, ta sino ti adanglit na? Ni Bobo tinang ibaga. Apay kita anak. Bubot, asino ti adda ang lit na kada kami kinitatang mo, ah? Apay, saan yung nga mo? Katnudwa kayo kanitatang anagpigsa ti ang lit na. Na, nangag mo timbaga na lakay. Pagad adalun ta, uyawin natan anaganak na. Bakit? Pudno timbaga ni Bobo. Anya pud no? Ay, lawlawag man si ka, Nestor. Agungat kan tumat nga may no ibaga ka. Guraan na kat di na kun kasarsarita. Kat ibagam ano anya day ta kayat mo nga ibaga. Pudno, anapigsa ti ang lit mo, bakit? Ha? Uray matsika, tatang. Nagpigsamat lang ti ang lit mo. Dua kayo kaninanang. Ay, imbaglakid din ah. Tadyak natawid day ta asakit yaw. Sakit? Kaano pa'y anagbalin asakit ti anglet, lakay? Ne, kunak no asino jag tok-tok-tok, si kamot gaya, Melinda. Ramanamot aday to inlutok a merienda, Gina. Ay na, imbag man na nalagipnak nga indagasan. Malipatakit din nga ikan ti karuba. Agyaman manin ah. Awan anyaman na. Ala, umay kung to isubli day ti pinggan ang nagkargaam. Saanan? Kukam daytan. Kukwa kon? Ay, sabay bubuungan. Remembrance mon kanyak ah. Inyawat na kanyak di merienda nga inted na iji balay me. Ay na, pirmi man na maangot ko ti anglit ni Melinda, nana. Kahit anya nga iti naramid mo. Anya nga iti aramida, inawat ko lata aji merienda ta sayang mat. Sapay, naimas di inted na nana. Saan mutla ang anaangutan, di intad na merienda? Saan mat nana? Ay na, imbagam kuman anapig sa ti anglit na. No, ay ibabawi na di merienda di awanan. Sa bagay mo't di Pampanunutok nga ron nana. No kasanok a diskartyan nga ibagakan kwa na di anglit na. Nakasingsingpot mat ngamin kanyak ni Melinda. Jak sa maiturod asaktan tirik nana. Bakit? Ibabam man day ta imam. Tamaulawak day ta ang lit mo. Ne, apay aya asaan ka makatal na?
Jak nga ron makaturog di ta ang litmaw. Kunamlan asino kang agsasaw. Oray siyakmat. Jakmat makaturog di ta nagpigsa pa nagururok mo. Agur-uro ka kaya mat. Ay nakasla sumang at abas ti kapigsa ti urok mo tapno mo. Day tamat ngay ang litmaw, makaulaw. Ay nagado a reklamong. No di na kayat akaida. Nawaya ka amapan agid da ijay salas. Syakit din ti ibaon mo ijay. Kat no nagano ti lamaw. Ay kat ano sam atoy ang lit ko. Tamaki ang angot ka laang. Nukas ta nga raw. Ano sammat ti panagururok ko. Kumusta kayo, Nana Lusing? Ay, mayatlat ta, Melinda. Ni, apay akala at matan nga inaput yu day taagong yu, idilim mabasak di taabay yu, Nana. Ha? Ay, ko. At danganin na angot ko ang naday. Mading angot? Nakaulaw nga angot. Awan mat maangot ko, Nana. Ay, padasan nga ingato day ta imam adwa. Apay, Nana? Basta padasan nga aramidon. Dayta, nakangaton, Nana. Apay, awan maangot mo. Awan mat, Nana. Ay, saan mo ang maangot day ta kilikilay? Normal mat ti angot to'y kilikilik. Kano makaulaw ti angli mo balasang ko. Nagsakit kayo matan nga agsasao, Nana Lusing. Ay na, saan ko maamasair tirik na, Melinda. Tatalaga mo ngamin anapig sa ti anglit mo. Amom ka de, jay masasao adjudurant. Amo ka, Nana. Padasem man ti agusar iti kasjay. Nalakalaang mag. Awan pa'y 50 jay maysa. Agusar ka, tapno maagasan, day ta anglit mo. Bubot, mabisin ka din. Uwan tatang, mabisin akon. Apay ngay? Saan mat lang agluto ni nanang mau? Tsak amo tatang, itay pa'y anasang patak anakatugaw di talikod ti balay. Saan mat nga agtagtagaray? Nay, apay ngay nga ta? Mabisinan tayon tatang, no saan pa'y lang agluto ni nanang? Pay man, tayo nakasarita. Anya ayati problema ni nanang mo. Bakit? Di nakman kasarsarita. Napudot ti ulo kita. Apay ayakasta ka, bakit? Agpapada kayo amin, anauyaw. Kunamlan no asino kayo akababangluan. Anya kumangay no napigsa ti anglit ko. Anya katoy bakit kunaya? Uray mo't nagpigsa ti anglit mo. Dungdungwan kalata. Ay, agtal na ka man. Siguro, agbirbirok kan iti pangiso katam kanya-kanya. Jay ubing kan nabangbanglo. At ayamat pampanunutak akasta. Ay, si kabubot, umadayo ka man ditoy. Saan arumbang adenggam ti panagapami kinitatang mo? Mabisin ka nung aruden. Di ka mo't lama pa naglutaw na. Diyak pa'y nagmerienday di eskwilaan mi. Ita, awan pa'y makan dito'y balay. Nangagmaw. Apay, kayat mo nga agulsar ni Bubot. Kaasimaut. Tani, sapay nagkutong. Un nga rod, kumut-kutungak to pa yan. Ay, agpadpadatan Nalawlaw to pa yung dagiti short pant ko. Isungang kamutan agluto bakit. Adda karni ti baboy aginatang ko. Anya ti saganak arikado nanang. Tumulong akong ngagluto. Sige, tasyak mutan ti agaron. Umay ka, Gina. Anda ibagakin ka. Anya day tanana.
Amom ka day nga idi na minsan ngal daw. Saan pa'y nana? Anya tinapasamak? Nagsarita kami kin ni Melinda. Katimbaga ken kwa na nagpigsa ti angli na. Anya? Ay, naiturod yung nga imbaga dahi takan kwa na? Inturturad ko na. Kat, anya nga iti kunana nana. Awan mat, ngamjak mo lamakitan arumwar di tabalay da. Wala ka nana. Amangan mo to napasaktan nyo tirik nana. Kasta nga ta. Naarsagid nga ni Melinda. Basit lama ibagam kan kwa na, sintiran na. Saan abalay? Tinapatag na ibagak ti rumbang amaamon na. Uray agsakitan at tinakam na kanya. Rabiin bubaw ta. Dapumunde tatibe. Tayong kamaturugan. Saan pa yan alpas to'y buy-buyaak, tatang? Gusto daytan. Tanay makaturturog akaon. Ha? Dito'y kasalas amaturog? Wan, di tapagil iladam. Ha? Apay ngay? Asino ti kadwa ni nanang ijesilidyo? Ay, may sana ah. Jack makaturog gapo iti ang litna. So apumanaw kaditaan. Tumakdarkan, takayat kunti maturog. Bobot, mapan ka din nag-eskwela? Uwan ante. Umay ka man pa'y dito'y, tadala ang titamagakan ka. Anya day ta ante? Apay agsakit ni nanang mo? Saan mat ante? Apay aya? Saan mat ngamin arumrumwar? Saan samot na arumrumwar iti balayo? Jack man amukan kwa na ante. Masangsang patakmat iti malam nga agbuy-buya iti TV. Amom ka di deodorant. Amok ante. Ikan ka iti sangagasot. Tadumagas ka di tapaggatangan iti deodorant. Itad mo kininanang mo Ibagam nga usaran na, kalpasan ti panagdigos na. Uwan ante. Angam di mo ibagbaga asyak tinang tad iti kwarta Di mo ibagbaga asyak tinang ibaon ken ka gumatang ka iti deodorant wan. Uwan ante. Mala, ingkan. Bubot, umay ka man dito kusina. Apay nanang. Anya da ito nakaparabaw dito lamisaan ang nabalkot iti papel. Ginatang ko para kan ka nanang. Anya da ito aya. Agas samot. Agas day ta iti ang late mo nanang. Anya? Jay balon ko iti may sangal daw. Jack ginastos. Tapno may gatangan ka iti deodorant mo. Tapno saan na kan nga apaan ni tatang. Kasta aya. Katapno saan ka matan amabain ang makikaruba. Ay na. Anya lakit din aya to'y anak ko. Nakasingsingpet. Inggatangan nakmat iti nangina t-shirt. Di gatangan kamot iti kasapulam. Thank you, anak ko. Sige, padasa mga rod ito ginatang mo. Ay Nadina, nakabasol akon at talaga kin ni Melinda. Makunkunsin siya ang napasaktak tirik nana. Ginura da kayo, oray siyak samutan. Ginura nakmutan nana. Ay, ne, iso day ta lumabas. Mapansa ijay kantina. Diyak kaya't atalyawon nana. Ta sigurado ako silapan na taday ta. Nay, umasidag mo dito ayan ta. Ay sus, umay natansamot tan sipatan. Ay sus, nagawid ako nana. Narigat ang timasipat dito igid ti kalsada.
Ay, Gina, papanam ngay. Ay, saan ka pa yung amin nga agawid, Gina? Mapaanak ko magluton kat. Awisan kayo ijay balay. Saan ka agumurgura kada kabe, Melinda? Ni, apay ko maagumura ang kada kayo ngay, nana. Jay na ibagakken ka. Amok sa irtirik na ang balasang kao. Da kayo kit di mat, nana. Nasaya at kit di ata na ibagayo. Taamok tinaskan nga ramida. Addan us-usarek a deodorant. Kunaklakit di gumurgura kan kada kami. Saan? O anya, intayon ijay balay. Taagluto tayo itinaimas a merienda. Ay sige, intayo nga rudan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Nay, nakapulis ka magbakay. Rumor ka kaday? Wala kay. Adda ngamin napatag-apag nami ijay ili ita. Kadwak ni bakla. Anya? Ngam bakay, ado ti maramid ita dito'y balay. Amo mga gapgapasak ita ijay talaw. Sika kumamot ti natag luto iti karandag iti nayabak nga gapas. Ay, nagsakit nga ro day ti sakak, lakay. Maawatam kumamot tin Idi na minsan pa'y anasakit day to ingron ko. Iso anaskan amapan ko ipadalos. Anya laki di nayabak ay. Mabali mo mga itantan pa'y lang day ta. Pangasim Isupay mo dyan may tulong ko ijay talaw. Iso nga gluto ka kumamot Anya kamatan lakay. Saan ka talaga ang makawawatan niya? Imbagak lang arudan anasakit day to sakak. Ngam nagado pa'y laang ibagbagam. Ha? Malaos ton bakay. Ingka nga ruday. Siya akong di makamo nga gluto iti karandag iti agtrabahaw. Sige, inakon. Ay, rurud kon. Ay naimbag man ta pinalubusan na ka ni Mr. mo, nga ore at dagaya maaramid iti balayo. Ay, wala mare. Siyak ti masurot iti amin akayat ko. Dinak mabalin akontraan no adda kayat ko apapanan no aramidan. Ngam na ko namitay, ngagpagapas kayo. Gat, timulong ka kumaa. Tamabalin tamat nga itantan, amapan ija ili. Ay saan? No imbagak amapanak. Mapanak. Kun may sa, jak kayat ti mapan ijay taltalo na niya. Ha? Marugitan day to sakak. Jak kayat ko naktumat. What? Sana bali tadamat dagiti kakabsat na atumulong kan kwa na. Dagiti kakabsat na ngagbibisin. Ken isuda ti maibagay ijay talon, gaputa naglalaad da. Ha? Nay, apay asikat ti aglut-luto iti kanon, dagiti nagtrabaho, anak ka. Apay, awan ti asawam. Ha? Ay, kuana na. Napanijay ilay. Mapangkano agpadalos iti kukaw. Anya, ay una yan ni Miriam. Amo na lang arudan nga ado ti maaramaid. Irana na pailaang matirumwar. Uy, nga rod na nang. Nga mala, bayan niyaw. Sa nabalitan na rugyak matinti naglutaw. Ala, siya kunti mangituloy iti ar-aramid manakaw. Ingkan ijay talawn. Isupay di maitulong mau, tapno malpas adagaws. Ay, sige, mga rod na nang. Agyaman ako na. Kat, napananangay kanu di asawa ni Danilo. Tawan ijay balay dananang. Napan kano ijay ilay anak ko. Napan kano nagpadalos iti kuko. Ay una yan ni Miriam. Kasla ubing nga agpampanunot. Di na ba'y matulungan mo ti asawa na. Wan nga raw, ngam ala, bayan yawn, tapno saan manen aday tati makagapo apag
Tapno saan manen aday ti makagapo ti pag-aapaan niyaw. Sumubsobramot nga minan, nanang. Tunggal ada trabaho ni Danilo, di natulungan. Ngamno agdawat iti kwarta, uray na labugkawan ti kabsat ko, nukas jay nga awan ti maitid na. Ay, dayta nga raw danak ko. Ngamala, bayam, adan to panawan, kasaritak jay ipag mo iti nasayaan. Uwan nanang, no siyak ti makisarita kan kwa na, ang mga nujak malapdan ti bagik, kat matibab ko ti salbag a babae. Ay na, narabyantan. Awan parikot, mare. Si kakit dimat. Ay, siyak ti madanagan para kan ka. Nagsapata arimwar. Ita, narabyantan nga gawid. Nakababain ka nila kay mo. Ay na, awan parikot iti dayta, mare. Si kakit dimat. Amom, kas iti kanayon ko nga ibagaken ka. Siyak ti masurot iti amin abanag. Ha? Tapno amom anya. Naturturayak pa'y nga amang ngam dagiti kakabsat nila kay ko. Ha? Mabainda ako montra kanya. Ngamin, kita amat dagiti langada ah. Anya? Di daam mo nga urnusan ti magbagida. No anya ti langada. Isulatan. Di daam mo tagpapintas. Iso ang mabainda kanya. Kumare. Adda ka magagayam ba kay? Wala kay. Narabyan kami kinibakla. Naganasan mi mutten tinapan nagpasyar. Kalpasan ti panagpadalos ko iti kukok. Aya, agina ka na. Tagluto kay ti pangrabyan tayang. Diyak nakalutaw. Kasangsang pagkulaunay. Anya ka mutten lakay. No nabannog ka, nabannugak mat. Nyalaki din na ya pa kay. Among mga da trabaho jay talaw. Sika na pangkalang nagpasyar. Mawatam ko mama. Nembag ko na mata, may ninanang itay. Iso tinaglutaw. Dayta, kurang lang nga ibagam nga awan ser-serbik nga asawa. Saan mo akas tati kaya't ko asawin? Apakay! Ay makamo ka nga gluto iti kanam. Inak maturugan, salbag ket diti kastoy abyan. Anya, kasta ti kanayon amang mangagbaw. Ay, wine. Ay, masyanak unay ka ni Danilaw. Isaw, ti kanayon nga agad adjust iti asawa na. Di la masyan mo ni Miriam. Awan lang arodon trabaho na. Di na pa'y matulungan. Uray, day tala ko magluto iti kanenda. Ay, una yun ti manugang ko. Ay, madamag ko man. Apay, bak nang kaditi pamilya nagtaudan ni Miriam. Ha? Ngamain, tunggal manggaw no agapada. Kasta unay apan nanguy-uyaw ni Miriam kada kayo anakay kamangan na. Anya, kasta ka day. Wen, iso asal salud sudak. Saan mo't abak ng da Miriam kat? Padpadamot lang aman nalon dagiti naganak kan kakabsat na. Ngam no apay mo't akasta no agsasao. Ay, bagaam. Saan anasaya ati kasjay? Ay na, naglastog anay kamkamang ti awanan bay na babae. Ha? No siyak la ti akin manugang kenkwana. Nabayagan nga inikak iti pagnakman na. Mamatiak iti day tanga imbaga nila kay Tinong, nanang. Ah, Ngamin, addamot la nakaidanon kanyak. Akas taunay kano ti pananguyaw na kada tayo. anya. Agasam, tunggal mapan gumatang ijay tersena ni Manang Lori. Datayo kano ti istorya na ijay. Talaga mapunpunwanak matan kan kwanakat. Ay, una yan ni Miriam. Payman, mawaya anak laang nanang siyak amis mo ti mapan mangsugod ijay balayda. Uray adda ni Danilo. Tungpak day jay.